Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ng amahan, nagpasalamat kami kanimo Ginoo sa imong panahon ug higayon. Imong gihatag kanamo sa among kinabuhi, imong pangilugbayan ining mga adlaw. Salamat sa imong pagpanalipod kanamo sa mga kadalanan ug sa mga panahon ug higayon. Pinitanan amahan among Panginoon nimo nga imo nang punungon ug dawom kining bagyo sa gubat nga nagbilaab sa kalibutan. Amo kining gipangayo nimo ang imong lamdag ipadala ang Espiritu Santo sa ngalan ni Hesus imong anak. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon. Maayong hapon mga kaigsunan, labi na katong nagsunod nato ini atong adlaw nga Miyerkules sa atong YouTube channel. So ang atong hisgutan ron duha ka buok mugbo naman eh, pero pinanglan ko dato po ni hisgutan kay paano ron mao maron ang unang pagpakita sa mahal nga birhen sa Fatima. Una na to hisgot kini nganong yung magtuon ta nga apologetic, nganong maginang susi mangita ning apologetic yana. So sana sa atong hisgutan ato lang pong isumpay na itong live ng video ang kining mahal ni Birhen Maria. Nga naman ang atong isgutan panalipod sa kamaturan gitawag ito apologetic. Nga nung manalipod man ta sa simbahan nga si Kristo may tupod niya, nagpasalig man nagsaad mas Kristo nga kining iyang simbahan iyang tinukod ligon. Kay mabasa nato ni sa Mateo 16:18 pag itukod ni Kristo o kini nga maong paagi way makabuntog bisan pag ang kamatayon dili makabuntog nini. Nya ngano mo nga mga Katoliko nga manalipod mo ana ba nganong manalipod mo. So din ato ning tubagon kay ug imong kini usa ni ka question or pangutana or pagsupak nga ngano mang apil ba mo lang apologetic. Unsa man guning apologetic? Ang apologetic atong tubag, ang apologetic yes na tumoy ha. Apologetics usa ka branches sa duha ka theology, Bible theology o Bible study. Sa ato pa pag susi niini kay kita kung magsusi ani na kinahanglan kita og lig-on nga baruganan pananglitan dinhi sa ikaduhang Korinto unya Jess. Ano sabi gisgutan na ni? Nga kinahanglan nga masayod ta og pagsusi niini. Nya 4 ngadto sa 5. Nya diha pod sa 2 Korinto sa mao gihapon nga atong pakigisugan 11:4 gihapon ngadto sa 5 nga kinahanglan nga makig muatubang ta sa maong gihisgutan uban sa kalig-on nato. Uma dinhi sa Efeso nya 6 nya 12 ngadto 18. Kinahanglan atong bitbiton ang atong pagtuo dan ura to kanunay. Kinahanglan ta og atong pakig saningan isunob na to sama og taming. Yan na ba ang atong hisgutan sa Biblia. Paghisgutan na to nga mahimo pong angay nato nga batunan nini mga kaigsunan sama kuno og taming. Yes, kaligon niya
kanang mutubag butas mangutana. Nya sa unang Pedro ug mo speaker buta niadto nga libog 15 nya ngadto 16. Kinahanglan mutubag ta sa mangutana o mo hatag ta og pamahayag mahitungod niya na. Unsa man ni bahina nga diha sa pagtubag nato ato silang mahatagan og lamdag sa ilang nalibgan. Kay ngano magod ang ilang gida Biblia man. Biblia sad ang itubag. Diha sa 16:15 3:15 ito 16 nag-ingon din mga kaigsunan. Pa sidungge hinuon kanunay si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing o himua siya nga inyong Ginoo. Nya pangandam kamo kanunay sa pagtubag kung dunay kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Sa ato pa ang atong pagtubag igo nga mususi puta sa mga butang nga gikinahanglan angay niini. Naluan matud pa ni San Pablo nga panilipbe Pablo ninyo ug ang pingi ang balay sa Ginoo ug ang iyang simbahan o iyang iglesia nga gipalit sa iyang dugo. Naani sa buhat sa mga apostoles. Buhat sa mga apostoles. Unya 28 ngadto 30. Nagkinahanglan nato nga ang pagsusi niini nya bantay. Kanang bantay kanang mga Katoliko nga na nagwali-wali angay ginatong dipinsahan o panalitdan sila. Nga naman, wala sila ibaw. Nga nya si Jesus, nagkamay pa. 12 anyos. Dito siya sa templo, aron sa pagpanubag sa mga pangutana. O pagsulti sa kamaturan nga siya na ang katumanan. Mabasa nyo sa Lucas 2:46 ngadtos 47. Naun sa may kiingon din na murag kaglantong kay po siya dito. Nyala. Ug kadto mga taong malamon nakaingon nga kuyawan ning bata. Nagiapas man siya siyang inahan ug ama-ama niya si San Jose ug ingan ngano man anak nga gibuhat man nimo nga wa mi mahibaw. Mitubag si Kristo nga nasayod ba mo? Mahibaw na mo nga anhin ko sa balay sa akong amahan. Sa ato pa din nga si Kristo nakig hugoy-hugoy. Nya unsa man tubagon ang pangutana ug muhatag tao pagtulunan sab da sa Filipos 1:16. Tubag ta, mispikar ta sa atong pagtuo. At ini basahon no. Unsay gisultian ni San Tiago ni San Pablo ngadto sa taga Filipos 1:16. Nag-ingon din mga kaigsunan. Gibuhat nila kini pinaagi sa gugma kay gisaad nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako og kabuluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. So ang ato dai pagtubag pagpanalipod sa ebanghelyo. Basin og di ni maobra ang imong giingon. Kaya naman kung mataka na sila atake sa ebanghelyo nga mura ng imong tan-aw nagsumpaki nga ang Biblia wa man na magasumpaki ang Biblia. So usa lang ka question kapag supak nila
pero laban naghana na tagtubang. Nya dason niya na si San Pablo dito kanunay nagmando sa merkado. Kada adlaw maglantugi sila diya sa buhat sa mga apostoles 17 ngadto sa 18. Kada adlaw tus merkado magkusay sila sa mga mensahe nga gikinahanglan nato nga atubangon. Kaya kini kung sila rin paminahon, mura mag sila kay balo pero mura wa nya di ay wa sila kasabot mismo sa ilang gisulti. Perfect yung mga singgit-singgit pa o sulti sila, anak. May nga pon. Singgit-singgit sila, nga. Wala yun, pagtulang, basa Bible, luwas ka na. Anak sila. So, muna, mga kaigsunan. Bugatong tanahon, naagit sila ng abilidara. Apan, doon ay mga tao nga sayop ang panudlo. So, sayop gani, dili sakto tugma ilang itudlo. Asa mabasa dinhi sa unang Timoteo 1:3. Nananudlo ko silang ebanghelyo pero sa iba o sayop nga ebanghelyo. So mo nang kinahanglan apologetics. Nga naman pagtubag sa mga sayop nga pag-interpret diya sa Biblia. Unya, dason niya na nga batok sa kabalaan sa kamatuuran yana diya sa unang Timoteo yapon unya 6 versikulo 3 nga gikinahanglan nato nga mahibaw-an unsa may igong sukuranan nya Biblia lamang o sayo kay naa may tradisyon nato naa may simbahan. So sayop nga paglantaw na unsa may giingon San Pablo bisan pa ug anghel gikan sa langit nga nagtudlo og lahi nga ebanghelyo ipatunglo siya ana sa ato pa diay dunay sayop nga ipatunglo gani ni San Pablo na mao ni sa Galacia 1 nga gisgutan diya sa Galacia kapitulo 1 7 ngadto sa 8 mga kaigsunan ipatunglo niya kadtong nagsangyaw og tudlo og sakwahi nga pagtulunan sa ato pa bisag anghel niya bisag anghel mato pa ni San Pablo nga nagtudlo og sukwahi sa among giwali ipatunglo siya sa ato pa tining sayop nga pagpanudlo angay na to silang Korean na dili siguro inganingon pagsabot na brad pananglitan mga taki sila natug larawan ato kung ingon nga dili siguro na inlaon brad kay ug ato na inlaon nagsugo biyang Dios pagpubuha niya nga ba sa ato ba natay sukaranan sa atong pagtubag niya ingon man si Judas nga magtatiyo nga ang kinahanglan atong panalikdan ang atong pagtuo na nasa Judas kapitulo 1 unya 3 napod sa Tito 2 a 1 yapon dia versikulo 13 ang sa manis Tito panalipde ang imong pagtuo dinha nanas Tito 1 versikulo 13 panalipdan nato kung basahon Tito kaya mura magtagsar kayo itong kabasaan na bunga sa Bible. So din nagpasabot nga kini di ay pagtuon sa Biblia di importante gigayo
Tito 1:3 sa may giingon diha. Sa hustong panahon gipadayag niya kining kinabuhia diha sa iyang mensahe. Gitugyan niya kanako ang mensahe. Ako kining gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios sa atong manluluwas. So ang pagsungyo usa sa paagi sa pagsangyaw. So itong basahon ning Tito 1:13. Kay mao na mensahe sa Ginoo gud. 1:13 nga gihisgutan niya. O tinuod ang iyang gisulat, ang iyang gisulti, busa badlunga siya sa walay pugong-pugong aron makabaton siya sa hustong pagtuo. Badlungon ang dili Katoliko nga magsangyaw. Katungod na ito pagbadlong nila nga, Brad, ayaw lang sangyaw siya, Brad. Kaya makadaot na ang inyong pagsangyaw. Magkabayin-bahin na. Naay, pabadlong. Kaya magamit itong teksto. Badlongon na, kay makadaot man sa Katoliko. Badlongon sa kalumo nga, Brad, ayaw lang mo rin pagsuri-suri, Brad, kay basi mga saag ng mga tao din eh. So na atong panalipod. Kanya, midason sa San Pablo nga kini ato ang pagkatao, atong lawas templo man sa Dios. Kuy anan man sa Ginoo nya ug imo nang himuan og laing pagtulunan sayop ka. Nasa 1 Corinto 3 bersikulo 16. Unya diya sa Episo 5. Unya unsa man ni gitukod ni Kristo ang iyang simbahan nga mo'y iyang asawa ug siya ang ulo niya na. Kulusas 1:18 mga kaigsunan. Nya gawas pa niya na nga pagtubag niya na ato po silang sultihan ug tug-anan sila. Nga sa 2 Pedro unya 2:1-3 ato ni basahon mga kaigsunan kay Pedro. Unsa may gipasamot aning San Pedro? Nag-score tini sa 2 Pedro 2:1. Sige, sige, ingon nga kaniadto may mga mini nga mga propeta. Mini ha? May mga mini nga mga propeta nga mutungha usab diha kaninyo ug ang mga mini nga mga magtutudlo. So mini nga magtutudlo, kuyaw kayo. Sipyat kayo na. So muna atong hisgutan diha mga kaigsunan. Nining gamay natong pagpanalipod sa atong ebanghelyo mga kaigsunan. So muna ang atong hisgutan niya atong rugangan na kay Juan Manggaron Birhen man sa Fatima ron, pista ron sa Fatima tibuok kalibutan kay mao maroy unang pagpakita sa Mayo 13. So ato sang hisgutan ni nini kauman ani